Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Animal ni Doktora Professor Robert Valdez. Kung mao naman gani ni katapusan sa tanan, mag-iyahay na lang ta. Kigidritso lang niya o putol ang among panagsulti sing cellphone. So, sa ato pa, iyan ang hinggi sa puwera. Pwede kong mahimong state witness. Batok ni mo, Professor Robert Valdez. May kailasab kong influensyado sa justice system. Mientras na pa siya, kundi lang may lisdan si Madam diha sa Malacanang. Doon na pa ko'y kakapyutan. Animal! Lakid ugway mi abli. Pisan makadaghan ako ng gipindot ang doorbell. Pah! Hain si Professor Juan Miguel Salvador. Hain ba siya? Babalik ko sa auto. Kung nagdasis iyang tab or netbook. Kung online lang kini, matrak yapon siya. Gati niya mamatikdan. Bingo! Online ang iyang unit. Ni sa digital map. Running ang iyang signal. On way to south area. Mag-unsa siya dito. Unsab ang iyang cellphone. Tawagan ko siya. Hello. My father, Professor Juan Miguel Salvador. Robert, may tawag ka? Going south, Professor? Am I right, father? Yes, my son. Kung saan niya pag-track, ano na ibaw siya sa akong destinasyon? Musunod ko ni mo, father, kung asa ka karon. Robert, my son, what for? What for? Our brothers in the States, may pabot sila sa ilang mainitong greetings diyan ni mo, Professor. Something wrong, father? Nothing, my son. My distance from you is about 20 kilometers. May importante kong aton sa south area. O dili na ko mahimo mo balik, my son. You mean, di ka gusto na musunod ko ni mo? No. Ako'y gisulti ngayon ni anak. Pero... Well, it's okay, father. Magpaabot lang ko ni mo sa syudad. Well, it's up to you, my son. Bye, father. Bye, my son. Oh, my God. Nahibaw ka siya sa tanan nga ako dili na sakop sa mong pundok. And what about sa kong pag-expose sa hinay-hinay kong pag-expose sa ilang mga binuang? Naipaw na ba sa ka si Robert eh? Bisik na lang. Nag-continuously blinking ng yellow-green light ini sa digital map ning akong tab. Nagpasabot nga dool na lang yun ko sa namutangan na ni Brando og Jumbo. In few minutes, muabuto nga tos dura. Mao ni ako na matigdan sa dugay ng panahon, Jumbo. Nga may tingog ang mamandot asol sa kong nauna. Pero nasinati na gani mo. Siya buoti mo ipasabot, Franz. Ano sa mani mo? Ano na ingon masakuan niya? Dili ko makatubag ni mga anak, Jumbo. Dili ka... May nabuong sa kung nauna nga.
Pabuta ko, Jumbo. Ano? Ano ba to? Kana, mo sila ako nabati sa kong nauna. Okay, sa ba to siya, ha? Nganon di man kakabati sa akong nabati sa akong kaugalingon, be? Nganon libog matani, be? Ikaw di sa kakabati sa nabati sa akong kaugalingon. Di ka makabati ang kanang nisulti sa akong una-una. Ako di sa kong kabati nga, na nisulti mong una-una, be? Ngano ba na? Sa akong pagsabot. Kana tungod kay managlahi tag utok. Sa ato pa? Ingol ka ini kung mapirdugo ka. Oh, Jumbo. Aban, karon lahi kini ako na experience. Dako kay kalainan. Kung mao ka na, patay. Birdugo na po na ko, ani? Oh, Jumbo. May sakit ang mihunong sa tunod. May nanaog. Ambil ka duhong nanaog. Brando, Jumbo, kumusta ka mo? Nakaila ka na mo? Kinsa ka? Ako si Professor Juan Miguel Salvador. Ang inyong nabati diha sa tag-sa-tag sa ninyo kahuna-huna. Unsa? Ay, kung mao ka na, ikaw naghimo ni Brando nga Birdogo? Ikaw ba? Brad, sali. Manaog ta. Mo din ito hanang nasugo ni mong patay kag daghang mga tao. Ako na sa niya natriban. Himo sa tinguloy ko niya, Birbogo. Dili ko ninyo kaaway. Ani ako aron mutabang ka ninyong duha. Labi nag ko nimo Brando nga nagpakisayod kinsa kagyud nga pagkatao. Sige, kanaugdan ka mo dyan inyong gisakyan. Ug balhin mo sa akong gisakyan. Samtang wa pa mabalik ang koneksyon ninyo sa taong nagkontrolar ninyo sud sa taas nga panahon. Ug samtang dili way pa ang tanan. Unsa? Pabuton ko pagbalik ni Professor Juan Miguel Salvador. Total, may bawaan man ako kung magbalik na sa syudad. May message nga misud sa inbox sa mail. Ihunong ko kinisikinan. Aron magtan og tarong. Ako ni basahon. Gikan sa pundok. Ug ilang ni pawan nga si Professor Juan Miguel Salvador ang mihak sa akong site ug mikuha sa tanang kong files. No. Ug niya pa din ug mahimong mabalik na ko ang tanan kong files kana akaron sa private site ni Professor. Dili ko magatuon ini. Dili! Iya kong giunay. Siya ang miguba kang Birdugo. Sa ato pa. Dugay na siya naibaw sa bahin sa Birdugo nga mao si John Milcar. Oh no! No! Anong imo kinigibuhat na ko, Professor? Nga ano man? Kiila ko man ta ikaw nga ako, amahan! Nga ano man! Wala ko makinalan pa sa Birdugo. Apan kinalan ako siyang mapatay, pinaagir sa chip nga naakarong siyang lawas. Nga mo hinungdan nga nakontrolar o mamanduan ko siya. Pero kinahanglang mabalik una nako ang tanang files o program nga nawa nako. Oh. Gusto. Sa giistaran nga apartment ni Professor, takog posibilidad nga tuwa dito ang tanang mga files. Kinamakabutan ko dito, samtang wa pa siya. Hindi ko makadawat ng kiingon mo ako nini, Professor. Ilan mo kong gibudhian! Kamu duha, Brando ug Jumbo, may microchip nga nalubong sa kabahin sa inyong lawas. Mahinungdan nga anytime kung may gusto sa tao nga nagbutang niini, iya mong kontrolon ug sugoon sa mga butang nga gusto niya mahitabo ug bisag supak pa sa inyong kabubuton. Dili ninyo kini kabalibaran. Inyo ito kining tumanon. Bisan pa man ang pagpatay ninyo sa inyong tagsa-tagsa kakaugalingon. Unsa sir? Unsa ko dahil na, God?
Hindi ba kadang chip? Makaon mo na? Para siguro ng corn chip, potato chip, Mr. Chip. Di ba? Nasugdan ko na pagkuha sa imong panumduman ang mga program nga nakapahimo ni mong Verdugo, Brando. Apan makomplito lang kini sa hingpit. Kung mawa sa imong lawas ang maong chip. Hasta ko, Prof. Professor, bisan ka no? Parehas ka sa akong amo nga, more nagbuot-buot nga ako siya nga amo. Professor po ko siya. Doktor po ko no. O, ito gitawag na ko siya prok-dok-dok. O patawag ko, dok. Kakairan dok lung tawhara. Pero, ambot, usay naong ato niya, Professor. Pihing ba? Plat ba? O pulos baka ito naong iyang agtang. O pulos baka agtang iyang naong. Naunsa naman noon eh. Wadyo ko kakita ito niya. Tingok rin kaya ako madugo ka na tawhara. Ang taong nagkontrola ninyo ug nagbutang anang maong chip. Akong estudyante. Ug giila ko pa untang anak. Si Robert Valdez. Ha? Robert Badlis? Robert Valdez? Murag familiar na ko ang mga anak. Dayag nga familiar ni mong yangan. Kay suot mo siyang higala sa wa kapamahimong Verdugo. Oh, Mo ba? uy! Nga ano good? Ang tanan ni mong mga memory nga nagsamok si mong nahuna matagkaroon og unya. Kung naapa si mong lawas ang chip, mahatagan mo na niya og tubag. Nya ako lagi, Professor Juan, bebe. Anong lahi man ko? Naam ka diay ko anang unsa ng mga mananapa diha, unsa toy nga na to? Kay gihimo ka lang nga caretaker, Jumbo. Wa mausab ang imong panguna-una. Ang katuyuan sa chip nga naa si mong lawas, maurag yun nga matrak ka bisag asa ka pa mo paingon. Uy, may mo kontrak? Pumlaki ko makina. Ang akong gipasabot mao nga matultulan ka bisag asa ka pa. Aw! Mo din na. Birbugo og yun ko eh. Abi na kong truck nga may ligid. Basta truck oy. Musabot lang ko, bisag wa kong sabot. Mao to akong gisulti. Unya, Professor. Ganun na kahibok ka man pagsuay ug usab sa kong nauna. Kay nahak ko ang program sa imong utok. Ug akong nahinay-hinay og delete sa server sa naghimo niini nga mao si Robert Valdez. Robert Valdez. Robert Valdez? Familiar na ko mga anak. Apan, di na ko manahuna kung kinsa siya. Professor, kinsa man gid ko. Dili man kada brando akong ngano pagkatawo. Kinsa man ko. Ikaw si John Melgar. John Milcar. John Milcar. Ako si John Milcar. Familiar ka po na ko mga anak. Apan. Sabar mo na na pa. Uy, muro magtimbos ng tingog. Kuya mo pa ka na kung balot pinoyan nila. Imo gipahuno sa kanan. Nga naman, Prof. May nadetect na signal akong tab nga akong da. O connected sa akong site through net ug sa akong server nga tuwa karon sa akong kipuyan. Ug gilabtan niya ang akong computer. Basta sa bukana sa netibusa, oy, bida. Si Robert, tuwa siya sa akong kipuyan. Unsa? Nagusap siya dito, bro. Dili ka ni mahimo. Tingali makuha niya pagbalik ang mga file sa program nga sa imong pagka-Verdugo, Brando. Ug mahimong hinungdan nga magpabilin ka lang gihapon nga Verdugo ug kriminal. Ug mahimo ikaw usab Jumbo. Mahiagkom karon sa kabangis ni Robert Valdez nga sa ako pagtuo. Nasayod na sa tanan kong gibuhat pato kaniya. Professor, unsa may buhaton? Unsa? Dili na ta angay maglangay pa. Maahwahin ako kung mo adto pa ko sa akong kipuyan. Kinahanglang magkuha na ang chip nga naakaroon sa naa kanimo Brando o ikaw Jumbo. Kinsa ko ano to ani, biday? Ako rin magkuha ni ana. Kaya nahibaw ko sa dapit sa imong lawas nga posible nang gibutang nini pinaagi sa sirens. Professor, buhatang angin buhaton. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!